Ug atong tan-awon ang kinabuhi ni Kristo ug sa iyang mga tinun-an, murag ug karon pa ning panahon na murag ni viral na gid ni sila. Porte nagyong sikata og di na gani sila makapangaon. Nya bisan pag mulihay sila sa crowd, muadto sila laing lugar, ang mga tao magdagan, mura bag kanang di ba kakita mo anang naay mga sikat kayong mga tao, mga artista, di ba ang mga tao magdagan og asa dapita dagan yun, ana. Sikat kay sila. Pero ngano man nga miending man ang ilang kasikat nga nalansang sa krus si Kristo? No, katawanan kay no. Ang mga tao sigpangita, sigpangita, portig yung sikata. Ya wa man sad sila gibuhat nga dautan, pero ang ending nalansang sa krus. Kay bawo mo tubaga na. Karon ang atong mga sikat di man malansang sa krus. Ang uban hinuong mga sikat mahimong mga konsihal sa lungsod, konsihal sa mahimong politicians ba, mahimong mga businessmen, mahimo pa gani mga senador, mahimo pang mga congressmen, usahay mahimo pag yung presidente sa Pilipinas tungod sa kasikat. Pero si Kristo sa iyang kasikat nalansang sa krus. Dayon sa may tubag. Nganong mao may ending sa iyang kasikat? Wa mo kibaw. Labaw na ko, wa ko kibaw. Tungod kay misikat si Kristo og ang iyang mga tinun-an sa ilang pagtuman sa sugo sa Dios. Unya kining sugo sa Dios, mga igsuon, dili sa tanang higayon nindot paminawon. Dili ay ang sugo sa Ginoo, di gyud nindot. Mao na nga sa dihang pipila sa mga leaders kay kasagaran gid ani mga leaders, mao man ni sila ang dili nindutan sa sugo sa Ginoo. Kana bang mga pangulo ba? Ang mga leaders katilingban sama aning pare, obispo, kaning ni ang mga politicians, mga kapitan, mga sa panadiha, mga mayor og uban pa, kana kaning mga tawhana apil na ning nagwali, mao ni pirming maigo sa pulong sa Ginoo. Nya sakit man na. Oh, mao na siya. Kamo di mo sakitan sa pulong sa Ginoo? Di mo sakitan? Oh, daghan kay itong sakitan oy, kana lang inigingos Ginoo. Kung gusto kang malangit, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ikaw nga nagtinarong og trabaho, ikaw nga nagtinarong og pundo anay mong katigayunan, unya imong ihatag sa mga kabos, sakit oy. Masakit-sakit pag ginaingon kung tamparoson imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas, sakit oy. Labi na yung magsigi kag simba, nya na kay ranggos katilingban. Ana, opisyal ba ka, or pari ba ka, obispo ba ka, nya ingnon din kang Kristo, kamong mga tigpakaaron ingnon, gasige mog simba nako sa inyong baba, apan ang inyong kasing-kasing, ang gihigugma ang mga butang sa kalibutan. Sakit kay na nana. Pero ang masakit yun, kana yung moingon sa Kristo, higugmaa ang inyong kaaway og pagpakamatay para niadtong mupatay kaninyo. Na, di asan, ganahan mo na. O, wa na. Pero kuyog ni ining maong pagsangyaw ang pagpapahawag mga yawa, pag-ayo og mga masakiton, pagpabalik ana mga mata og mga bungol maayo. Nindot kay na tan-awon. Na ba nindot kay tan-awon ba? Pero inig-abot na sa pag-practice anha ta diha masakitan. Unya kay si Kristo lahi man. Di man siya mousab sa iyang statement. Di sad siya mo adjust sa iyang kanini ang standard. Diha yun. Patay yun. Ngayon sa may katapusang standard ni Kristo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ug mao na kini sila si San Pedro Bautista, San Pablo Niki, Miki, ug uban pang mga kauban nga nangamatay didto sa Nagasaki, Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga martyrs. Mao ni mga tawhana nga dili mousab sa ilang gitawag natog nasulti, apan dili sad masuko sa nasuko nila. Kanay mo'y pinakanindot, kana bitang dili masuko sa nasuko nila, pero dili sa gyud mousab sa iyang gisulti. At tingin ko na ninyo apply des inyong pamilya. Nanglitan kamo mga asawa nya, moingon mo sa inyong bana, "Makapaimpierno ginang pagpangabit, dong. Kanang paghubog-hubog, makapaimpierno gina. Kanang pagsigig sugal, makapaimpierno gina." Nya moingon imong asawa, imong bana, "Usab rog yaw-yaw diha, di ba? Piti ginang naong nimo." Ana, unsa man, mousab pa kag sulti isip asawa? Ayaw oy, ayaw, ayaw na, ayaw na og kuan, ayaw nagsulti aron di ka mo piti. Ikaugma na sad usbig sulti, piti na kay kaugma. Ay lang sa karon ikaugma, ikahibaw nimo nga tuan na sa siyang kabit or sa iyang sugal, sa iyang suyop ug uban pa, inig uli imo na sang sultihan, pero dili suko ha, dili suko. Ingnon sa mo, "Makapaimpierno ra ba gina, dong, kanang kuan?" Piti din ka. Ana, kay gisaara naman kay ingnan ti ka buanga ka ha, anaom day nga na. Di piti din ka. Igpiti na nimo, unsa may mo isulti? Ana, kita na kag aninipot. Eh, unsa may mo isulti? Maingon ka, "Aw, saylo ako ha," kay ayaw, ay pangayog pasaylo. Ingna hinoon siya nga bisag imo pa kong patyon, bisag imo pa kong kulatahon, dili gyud mausab akong paghigugma nimo. Ana. Mo na na imong isulti. Bisan pagbuhato nimo ang tanang sala, di gyud mausab ang akong paghigugma nimo. Nga ikaugma maingon na sad ka, "Pero makapaimpierno ginang pagpangabit. Kanang nga ang pagkun apiti na sa ka pagkaugma. Ana, dako na kay kaglagom dinhi." Nya maingon ra gyapon ka, "Pero di gini makapausab sa akong paghigugma nimo." Ang sabi may tabo nimo? Oh, patay gyud ka. Oh, patay ka eh. Pero maliwat na kanilang Pedro Calungsod, nilang Lorenzo Ruiz, nilang San Pablo Miki. Oh, ibutang din kas altar ang patron sa mga battered wives. Dangpadan sa mga sinakit. Oh, di ba? Oh, pero la Santa Monica. Oh, karon dangpanan mo na Santa Monica sa mga gisakit. Kay gisakit biya na siya isip asawa, isip inahan. Duha gito'y gasakit niya, ang bana ug ang iyang anak nga ginganlan og Agustin. No, mao na iyang giantos so mga 30 ka tuig. Pero nidaog gyud Monica eh. Daog gyud siya. Wa lang to siya mamartir. Pero ang iyang kinabuhi mura sag martir. Siging agas ang luha kada adlaw, pero di gyud masuko. Mao ginay nakanindot sa nagsunod sa Ginoo. Mao nay nakanindot sa mga martir, gikasuk-an pero di gyud masuko. Gidagmalan pero di gyud mudagmal, magsigihin og ayo sa mga gidagmalan. Gikuhaan sa tanan nilang kabtangan, apan di gyud mangawat bisan na lang usa ka metros nga yuta, di gyud manikas. Bisan tingalig 20 pesos nga kolekta, di gyud to sila manikas. Si Kristo wa man magkupot sa kolekta, didto niya gihatag ni Judas. Di gyud manikas, pero gitikasan sila, gilibak sila maayo, pero di gyud sila manglibak. Gidaot sila maayo. Doon na patingali ito'y social media sa una, gipost na tog maayo si Kristo. Bisag unsa lang tingali iyaw-yaw ato, pero di gyud mubaws og pakauwaw sa iyang mga kaaway og sa nangaway niya. Og mao ni ang matud pas unang pagbasa, ang halad nga gikahimut-an sa Dios. Matud pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagbuhat og matarong mao ang nindot nga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Nya unsa may buhat, usas mga buhat nga matarong? Ang pagtahod kuno sa atong mga pangulo. Kana bang mutahod kas imong pangulo bisag unsa pa siya kayawanon. Nya kung si San Pablo atong pangutan-on, miingon siya sa usa sa iya mga sulat, "Isipa nga ang matag tao imong pangulo, nya ikaw alagad." Diin man na niya gipasukad sa giingon sad ni Kristo, "If you want to become the greatest of all, you should be the last and the servant of all." Kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang sulugoon sa tanan. Di sa ato pa kana ding imong tupad diha, imo din ang master. Ah, sige, lingi ako no. Eh, ter, master ka nako, sulugoon ko nimo. Ana ako no. Nya igabot sa inyong balay, ingna to mga tao sa inyong balay. "Kamoy master ha, ako'y sulugoon." Nya ako, unsa may akong isulti sa sakristan? Ah, ningon sa sakristan diri, "Bantay ka, pariya ka." Oo, ako sa nabuhaton. Nya unsaon man nato paghimo ana? Mao na mag-alagaray, bahalag wa nay kaon. Sila sa Kristo wa nay kaon, wa nay pahuway. Sige lagi pug alagad. Nya alagari gyud. Mao na ako mo alagad gyud ko sa sakristan. Sabay inyo dong, palit mig kuan pa der kanang milk tea. Ah, sige. Ato sang tan-awong kolekta dong ha, og medyo kaabot ba ni ron kay basig malkansi ta ani. Ana, og di gani makakuan. Ah, usa na lang ka basong milk tea, tabangan nilang napo kabuok, puli-puli sila suyop. Siya og dili sila matakdag COVID. At agad-agaro na to kolekta. Ay, di pa may lain. Bitaw, mag-alagaray, no? Dili magsigig inilugay, magsigi og inawayay, dili mag-iyahay, mag-alagaray. Mao nang nalipay ko dinhi nga sa atong parokya daghan kay mialagad ang ato mga benefactors, ang atong donors, nakaila og wa kaila, nakadumdum og wa kadumdum sa atong parokya, nangalagad sila sa atong panginahanglan. Mao na nga kita sa dinhi mualagad sa Danila pinaagi sa atong mga pagampo, sa atong pagsakripisyo, aron sad sila mabulahan, mahatagan sad sila grasya sa ilang pagkamaalagaron. Sukli-sukli lang gud ta ani god, tinabangay lang gud ta aron nga mabulahan tang tanan. Usahay mga matay ta panagsa, pero sagdi lang, basta form of service na tanan. Manindog ta.